Ang kadagatan sa Mactan adunay dakong kalambigitan sa kulturang Opunganon. Ang dagat nagahatag sa inadlawng panginabuhian sa mga Opunganon. Kini adunahan kaayo sa mga nagkalain-laing matang sa mga isda, mga kinason o mga lato, bat, kasag, kugita o guban pang mga makaon nga gasa sa kinaiyahan. Nailhan usab ang mga Opunganon sa paghimo sa mga kinason, mga buwaw ug sigay himuong duwaan, mga bayanan sa bungkawil ug iring-iring himuong pamaon, pagpanguha ug tamaa. Ang kinhasong budyong mutingog kung tayhupon. Kaniadtong dekada 80, ang Mactan nailhan kaayo sa tibuok kalibutan tungod sa mga pahiyas nga gikan sa kinhason. Mga kwintas, pulseras, kurtina, mga pamitay, pitaka, bag o mga dayan-dayan sa panimalay nga ginama sa sigay, buwaw, puka, aninikad, liswi, kapinan, ug uban pa kay kini gihugupan sa mga turistang langyaw. Sa laktod, ang gasa sa kinaiyahan dako kayo og kalambigitan ug kalabutan sa kinabuhi sa mga Opunganon. Karon atong balikan ang usa ka makasaysayong panghitabo kaniadtong Abril 27, 1521 dinhi sa kabaybayunan sa Mactan. Kadlaw, nagkahayag na ang silakan. Dako kaayo ang hunas diin gimaw na ang mga bato o mga gasaw. Sa kapunaw-punawan, adunay na aninag ng mga anino sa dagkong sakayang dagat. Nga sama sa giganoy sa mga pawod patuol sa kabaybayunan. Mao kini ang pwersa ni Fernando Magallanes. Sa mamingaw nga baybayon, adunay nagpahipi nga mga luman ubos sa kamanduan sa maisog nga Lapu-Lapu. Sila nasayod na kung kinsa mga umaabot nga mga kaaway nga musulong o buot kunong masakop kanila. Sa iyang nahimutangan, naaninaw ni Magallanes ang kadiyotay ra sa mga lumad nga nagtikaw-tikaw sa kabaybayunan. Walay duha-duha sa dalan niyang mga kanyon o mga modernong hinagiban sa gubat, sayon ra niyang mapukan ang Mactan. Buot ni Magallanes nga moampo ug mohatag og pagtahod si Lapu-Lapu sa ngalan sa hari sa Espanya. Apan luyo sa iyang kasuyuran, si Lapu-Lapu andam na sa ilang pagsulong. Sa kadako sa hunas, ang iyong mga dagkong sakayang dagat nasagad na sa mga kabatuan ug mga kagasangan. Dinhi nakita ni Magallanes nga layo pa kaayo ang baybayon diin ang kaepektibo sa iyang kanyon dili pa mapuslan. Walay laing na himo, napugos sila sa pagpanganaog ug nigamit sa ilang gamayng buti ug ang uban ni ubog sa nagahawak nga dagat ug sumala pa sa mga hugon-hugon ug mga sugilanon. Adunay mga kahibulungan nga nahitabo. Ang mga kasundaluhan ni Magallanes matud pa gipanglikusan sa mga kugita, gipamahit sa mga kasag, nasangit sa mga lusay, ug nagapos sa mga tagok sa dagkong bat. Ang ilang mga bugat nga kalasag nakasagabal sa ilang panglihok. Hinungdan nga sila nasukamod o nahikamang ngadto sa tuyog nga napasad sa bas. Bisan pas nahiaguman sa iyang mga ginsakupan, maisugon si Magallanes nga may mando sa pag-asdang. Pero sa wa pa siya kapadayon, si Magallanes mismo natislaob sa baba sa higanting takubo. Pagkakita ni Lapu-Lapu na nangaluyan na ang mga kalaban, mingsyagit siya og kusog. Apan sa ilang kakurat o kalisang, nibutho gikan sa pangpang, sa mga kagangaan ug sa mga katungan ang hilabihang kadaghang mga lumad nga manggugubat. Ug sa tingog sa budyong, nagdungan sa paghunat sa ilang mga pana, diin ang mga uhas ni ini gidihugan sa hilo gikan sa isdang butiki. Nangaigo sa pana si Magallanes ug ang iyang mga kasundaluhan nangaligda sa hunasan ug sa way kaluoy, usa-usa silang gipukan sa mga banggiitan nga lumad. Ug tuod man,
Sulod lang sa usa ka takna ang tibok pwersa ni Magallanes na parot diha-diha sa kamot ni Lapu-Lapu ug sa iyang mga maisog nga manggugubat. Si Lapu-Lapu ug ang iyang mga ginsakupan malipayon kaayong nagsaulog sa ilang kadaugan sa Mactan. Ila usab gipasalamatan ang mga mananap sa kadagatan sa dakong tabang nga gikatampo aron sa pagpanalipod sa ilang katawhan.